May buntag Mindanao, may buntag Visayas, may buntag Luzon, o may buntag sa tibuok kalibutan nga nagsunod atong programa, no, diha sa Facebook, o may buntag usab sa atong mga igsoon diha dapit sa Bohol, Camiguin Island, Bukidnon, Misamis Oriental, o sa atong siyudad sa Cagayan de Oro City. Good morning adlaw karon nga Webis, wow, last, ha? Ah, Mercurius pa na yun. Gusto naman ako mahimong 30. Okay, may buntag sa tanan igsoon, labi na sa itong mga kaigsoonan, labi na diha sa Bohol, Pastor Chupilo Yumo. So, kamo diha sa Bohol, doon na mag, diha itong fellowship diha sa Pandanag na Bohol, diha mo panimba igsoon, si Pastor Chupilo Yumo. Tuduan mo unsaon nga wate sakit, sahon nga hayahay itong kinabuhi, no? Ilabi na usahon sa itong mga isoon. Diha sa Mati Claveria kang Pastor Sinagunya, no? Pastor Sinagunya o siyang asawa niya, mga siguro niya family Bernie Bansab niya sa Anii Graveria, si Pastor Jury Catarata, no, o sa ato sab niya sa Luzon ni Pastora Vivian, no, Vivian Lizardo. So, magandang gabi, magandang umaga sa iyo dyan, at sa iyong asawa, at sa iyong mga anak, yung mga lahat na mga brother and sister there, no? O, labi na usawang sa itong mga isong dinidapit sa Mindanao, no? Salamat, o mag-aampo talit as pre-father. We come to your presence in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth with the power of the Holy Spirit. Father, thank you so much this morning. Thank you, sweet sleep, good health, abundant life, prosperous life, victorious life that you na inyong gihatag ka ng Father God. You are the vine, we are the branches. Kaya super hayahay ang among kinabuhi tungod kay kanunay ka nagamando ka namo ngadto sa kadaogan. Holy Spirit, I acknowledge your presence this morning. Give welcome ko ikaw Dios Espiritu Santo. Salamat Lord nga ikaw na po Lord magaministeryo sa mga tawhan from the north southwest to open the tili radio, Radio Ronda DSQ, and also in Facebook. Salamat sa billion soul watching and listening in our program. O salamat sa mensahe o magtukma nga gikinahan sa mong katawhan. Salamat Holy Spirit, ikaw ang the best teacher, comforter, guider, enabler. Salamat sa mong paggamit sa kong bakba sa pagsulti sa tibuok kamatuoran. Salamat sa anointing Father ngayon giimpart sa mga lagad aron sa pagbungkag sa tanang mga plano ni Satanas, Satan, demons, evil spirit, witchcraft, the principalities, the powers, the rulers of wickedness in high places, the God of this world. I will destroy your plan in the name of Jesus. Nga dili ka maka-control sa mga tao, dili ka maka-slave sa mga tao. Lose them in the name of Jesus. Thank you, Holy Spirit. Ikaw nagapamuhat sa tanang listener sa ilang panimalay ng mga buhat sa kangit-ngit mga wagtang sa ilang panimalay in the name of Jesus. O salamat Lord, labi na sa among nasod sa Pilipinas. Salamat sa divine protection sa among presidente, sa mga congressman, senadores Lord, ikaw mag-control down, labi na sa mga mayor Lord God, tanan down to the lowest rank. Salamat Father nga ikaw ang Diyos, may nagakontrol silang pangunahuna. Nga among kaaway, dili maka-inject silang pangunahuna, pamaagi, in the name of Jesus. O salamat, Father.
nga nga bungkag nga ang buhat ni Satanas. Salamat Lord nga nga wagtang ng mga korap sa among nasod sa Pilipinas, nga wala na ang mga under table, mga wagtang itong mga tao Lord nga nagadawat itong mga hip-hip, mga under table diya sa panggobyerno. In the name of Jesus, langkob na Lord diha sa mga kaso Lord. Salamat Lord nga ikaw nagapamuhat na, o salamat sa Lord nga magpadayon nga malinawon ang among nasa sa Pilipinas, kaya nga wagtang ng mga anti-government, mga taong supak sa gobyerno. O salamat Lord nga mga surrender ng mga NPA, kaya nga dili mga tiklo. O salamat Father nga mga drug lord, drug pusher, user, wagtang sa mga nasa sa Pilipinas. Yes, salamat Father God nga magpalayon nga malinaw na mong naso tungod kay dili na maka-rule si anti-Christ, anti-government, o bisan pa Lord God nga mga naso nga walay pagtuo sa Dios, mga bungkag ang ilang gingharian, kung dili sila mo acknowledge kanimo Lord. Kaya ang tanang binuhat sa langit, sa yuta mo yukbo sa iyong ngalan tungkol kay mong ngalan gamhanan. O salamat Lord sa mensahe hao magtukma ng gikanan sa magkatawan. Salamat Holy Spirit sa anointing matagpulong mo ko sa mababagas ng life. In Jesus name, Amen. Minatag-awit. Oh,
ikaw ang kusog. No? Mabahin kay ang kanta kay maabot mong problema, munang maabot yun ang problema ni mo, whether you like or not. Because death and life are the power of your tongue. No, nga di ka magpataka-taka o sultig soon. No, salamat kay sa Dios nga super haya itong kinabuhi. No, kailangan magtuon tas pulong sa Dios because the Bible says people perish for lack of knowledge. So kung alam natin, walang problema, walang sakit. Oh, kasi tapos na ang lahat. It is finished. Just only believe what the word says. So, you can see it. I am what the word says I am. If the word says I am complete in Him, therefore I am. No? So, dili ang atong hinsay karong buntaga. No? Masamang atong mensahe, the prayer of Paul. Muli ang pag-ampo ni Pablo, atong tutukan, atong pamalandungan, kung saan atong pag-ampo, nga nung atong ampo, usahay palpak, no? So, awato na to ang pamaagi sa pag-ampo ni Jesus, no? Dili kay maghimo-himo, tagaugaling na itong inampuan, no? Muna nga usahay palpak, sige tag-ampo niya, di malagi maayo, mauna, nga nung daghang mga tao nga sige ampo, di na, ganahan mo ampo, diskurahin na. Napoy uban, bahala, way-way, tubag-tubag, luhod-luhod yun. Pero ang tao nga mangita yun sa kamaturan, makakaplag yun ka. Seek and you shall find, not and the door will open. Mangita ako dahi, nangita ko sa kamaturan, di tanawa, yahay kayo dahi. Wala nga, gusto ni Jesus nga may balot sa kamaturan, gusto niya, yun nga ang gusto ng Panginoon. Nga malaman din natin ang katotohanan, kasi pag nalaman natin, hindi tayo matakot yung coronavirus. Hindi tayo takot. Dapat ang matakot sa atin yung coronavirus kasi wala siyang kapangyarihan laban sa atin. Wala kasi binigyan tayo ng complete armor ng Panginoon. Na, ba't kayo matakot? Kasi hindi anit alam. So, that's why Jesus said, man shall not live by bread alone. Papakainin natin ang ating spirit. Yung spirit yung sinasabi, tinutukoy dito sa salita ng Panginoon, yung spirit natin, yun ang nga ang ating pakainin. That is the real you. Yun ang nga sinasabi ng Panginoon. Let us make man in our image according to our likeness. God is talking our spirit because God is a spirit being. So, God will speak to our spirit, not your body, not your soul. Yun nga, malaman natin o dito. Dito sa salita ng Panginoon, sa Ephesians chapter 1, verse 15, therefore, I also, after I heard of your faith in the Lord Jesus and your love for all the saints. Sabi ni saya, patungod ni ini, sa akong pagkadungog, may tungod sa inyong pagsalig sa Ginoo, Ginoong Jesus, o sa inyong gugma alang sa tanang mga balaan. Verse 16, Ephesians 1:16, do not cease to give thanks for you, making mention of you in my prayers. O ako wala magundang sa pagpasalamat tungod kaninyo, nga nagalakip kaninyo sa akong mga pag-ampo. Verse 17, Ephesians 1:17, that the God of our Lord Jesus Christ, the Father of glory, may give to you the spirit of wisdom and revelation in the knowledge of Him. Nga unta ang Diyos sa atong Ginoong Jesucristo ang mahimayaong amahan magahatag kaninyo sa espiritu sa kaalam o sa pinadayag diha sa kabalong mahitungod kaniya. Verse 18, the eyes of your understanding being enlightened, that you may know what is the hope of His calling, what are the riches of the glory of His inheritance in the saints. Nga magalamdag sa mga mata sa inyong kasing-kasing aron inyong masaylan kung unsa ang kalauman diha sa iyang pagtawag kanyo, kung unsa ang mga bahandi sa iyang mahimayaong panulundon diha sa mga balaan. And what is the exceeding
greatness of His power toward us who believe, according to the working of His mighty power. O kung unsa ang dili masukod nga pagadako sa iyang gahong nga ni Akanato, nga nagatuo sumala sa paglihok sa iyang dakong gahong. Verse 20, Ephesians 1:20, which He worked in Christ when He raised Him from the dead and seated Him at His right hand in the heavenly places. Nga iyang gipalingkod diha kang Kristo sa iyang pagkabanhaw kaniya gikan sa mga patay o sa pagpalingkod kaniya diha sa iyang tuo sulod sa mga langit nung dapit. Ang Diyos magapanalangin o dugang sa iyang mga pulong. Mauni ang pag-ampo ni Paul, no? Ang atong minsay, the prayer of Paul, no? Wala nga atong tutukan giun sa pag-ampo ni Pablo. No, unsa ang pag-ampo nga ang atong ampo tubagon sa Dios? Tama'y pag-ampo nga dili tubagon ni Jesus. Kani sama sa kinabuhi sa mga yang apostolis. No? Si John, o si James, igsuon man si James o si John. Manang mingon nga wa mo masayod sa iyong gipangayo, gapataka-taka ang magpangayo. No, na po yung mga Kristo na pataka-taka ang pangayo. No? Nga kay, ang Diyos, mutubag mong yun, wala man mag-ingon ang Biblia nga, when you, wala mag-ingon ang Biblia, call unto me, I will not answer you. No. Tubagun mong yun sa Diyos, whether you like or not. Munang ningin si Jesus iyong mga apostolos, nga duha, kagiyang amahan nga si Sabadiyo nga, Lord, kung maglingkod na ka sa tuo, ang usas sa iyong gingharian, ang usas wala na sa tuo. Ingon ni Jesus. Ang sabi ni Jesus, makainom ang masko pa. Yes, Lord. Wa mo makabalo sa iyong ipangayo. Munindagang Kristo ng patakalag ampo, patakalag pangayo. Munang nangatiklo. Wa, may problema ang matiklo. Kaya sakit. Langit bang ka? Basta nagtuo ka kang Kristo ngayon mong ginumaluluwas. Langit man yun ang panulungan, pero gipatay ka sa yawa kay mamanibuhat ni Satanas pagpatay, paglaglag, pagpangawat. So, how Paul prayed? Yun sa niya pag-ampo. Number one, matuot pa ni Pablo, do not cease to give thanks for you. So, wag yun siya mahunong sa pagpasalamat. No? Abi ni Mixon, makakatuntag pagpasalamat. No? Ampo ka kasi mong banang palahubog, halimbawa, sugarol, nga, na-chicks mo yung pag-iod, mga nagpangikabit. So, usan mo yung ampo na? Ha? Pasalamatin, Ginoo. Ilakip ninyo yung balalod, salamat sa kumpana na imo nang giusap. Pero imong banasog, tiyan imo di paminaw, silag, isog-isog. Pwede man po na nimo itugyan siyawa. Tiklo. No? Tiklo. Mala. Di lang hadlok na ang mga bana. Kahagoy, lako. Gamahanan ko ito mga ampo. Eh, daghan na kayo na hitabo iksoon. Mala. Sa imang God kayo mag-antusom na ito na ako, lahi kong prinsipyo. No? Mago si Jonas, iyang prinsipyo nga gusto niya nga ang sudo magumura, laglagon sa Diyos. Kaya dautan mga tao dito. Pero ang Diyos, gusto niyang walihan ang tao, sultian, before siya mamatay. No, mo naging minsay na ko nga ang Diyos, gugma siya, gusto niya nga ang tao makadungog sa may balita. Kung di siya maminaw, amo ng panahon na nga i-allow sa Diyos nga tikloon. Kaya ini kamatay niya, wa na siya rason, Lord, wa man kuwalihi. Mabitamingon ang pulong sa Diyos, season out of season, preach the word, preach the gospel. Kanang word, si Jesus na, muna as ang may balita nga si Jesus, iyan natang giluwas, muna natang giayo,
no? Na ikaw nga masigiton, mabitang eskwila mo kay tudlo ang damo nga usaon wa te sakit. Anong makatudlo ko? Kay gitudloan man po ko sa Holy Spirit. No, unsaon nga maayo ta. No, nganong, di ba, halos magitan ng mga lidyo simbahan mo, palit magiging tambal. Munang muingon sa ako, kulto kuno ko, kaya di ko gainong tambal. Wala man po ko sa Bible nga, magpalit kang tambal do. Ha? Hing na di ka sa Holy Spirit nga, palit ang tambal. Basing mahimok ang kulto niya. No? Gialaw na sa Diyos niyo kay mga bata, batang way buot. No? Ang way buot ng mga bata, gislib na talaan ba? Gipwiso ng atong unang-una ni Satanas para di takabalo. No? May gani sa Diyos kay nga, ako na mo'y kulun. Asaw ko na ayo Lord, ampo, tambal, may klaro, ali Lord, usaw mo na akong pagpamatuon na you are the best healer. Kaya nagpalit mo kong tambal. Na inyo na mga taigsoon, gislib na ta ni Satan ba? Muna nga si Satan mo mag-inject sa itong pangunahuna, muana na ba si Satanas? Ala, di ka mo at hospital, patay ka ngayon. Pero kung muna magtudlo ko niya, bugat-bugat dyan sa Bible school na ito, advance, dili ko maglisod. No? Na talaga ning kanalagari ang itudlo nga way sakit o maglisod ng muana. Maglisod mo yun mo kay sa inyong pagmata na daan, bata pa mo, gipugos mo, inoong tambal, kay wala gisulti sa tao. Muna yun ako niya nga, muna yung minsay na to sa primero na itong topic, no? The integrity of the Word of God. We know the integrity of the Word of the bank. If the bank will say, kung siya musulti ni mo nga, your account overdrawn, so you have no right to question the bank because you know the integrity of the word of the bank. Mawag yapon sa doktor, kaya mingon ta nga, mingon ang doktor, mingon, di na ka maayo, agay, mingon na ka, you have no look, wala gilaan na, di na ka karason. Wala ka dito matang ito. Muna ingon si Pablo sa 1 Corinthians chapter 2 verse 5, that your faith will not stand in the wisdom of men. No, nga nga itong pagtuo, dili mapahimutang sa kaalam sa tao. No, nang doktor, based upon the five sins. Ako nagtuon, pag yung koreksyon kayo, mamuta naman yung kusulis. Lord, asa mo ko na ayo? Nga diya sa Bible, na nga ayaw sila bilangis pagtuo, ang uban na po yung lana, pero di gil ang lana makaayo yung suon, oy. Negosyo man po ng lana, ibaligya. No, kung lana man lang, pagpalit lang ko, total, bulahan na maghata ako, di ko, huwag ko hindi ka ng anak, nga magwali ko about tambal, lana, unsa diha, wala, oy. Ang Bible, nag-ingon, all things are possible to him that believeth. The believing one, ikaw nga nagtuo. Muna nindot ka itong kinabuhi kung makasabot tao, wala yung laing pinakadabay. Ingon lang kung si Jesus only believe. Wala man may ingon si Jesus nga trabaho sa dito, palit sa tambal dito. Hamot ni mga tao. Galing yung mga tao ay pagtuo, daghan rason. No? Mamutan nga, akong gibansay-bansay. Birahan ko sa yawa. Ako sa siyang birahan. Then pag human, magsigil lang po kong dahil, Lord, salamat. Ang imong pulong di magin mo sipyat, nga mo salig ni mo di magin magmahay, di kita magmahay. Ang tao mo kung kay, tingnan mo ko na ison, kay, makaingon ba itabas, kung di gina to ma-encounter ang Diyos personally sa itong kinabuhi, makaingon kita nga, tingnan ba kanin Biblia? Huwag na, ang yawa mo'y ma-inject ni mo. No? Agoy na ko lang, master na ginako, no? Sa healing to God be the glory. Muingong ikog sa yun. Mauro din mo, abang kag building, no? Ako, gaabang yung kong building, way kwarta-kwarta. Hers, kayong ka. Naku, kalaan daw maningil ang tagiya ko, di ka kabayan. O karoon tag-tag-simana, may man tong permelo kong iabangan kay, ay halaman maningil nga, ngayon ang tag-iya, Pastor, 1 year na lang, huwag yung kakaabang. No? Kaya ang ano pong pagtuo nga,
gibayra na sa akong amahan, kaya nag-ingong with ang akong amahan nga, when you pray, believe. Ha? Waman mag-ingin ang Biblia sa Marcos 11:24 nga mag-ampo ka, huna-huna asa. Kung maupan na igsoon, ay maningkamot yung tagtrabaho. No, maningkamot ata. Nga kaya nag-ingong man ang pulong sa Diyos, na kung mag-ampo ka o mangayong sa kabutang tuhi nga imo na nadawat o ikaw magadawat ni ini pagkayahaya ba? No, ato galing tutukan yun pag-ayo iso ng Bible. Ako lang magukay, balik-balik ko nila akong basa. No, balik-balik ko nila ako until the Word of God will prevail in my heart. No, dili na mo prebil ka ng imong utang ang na-prebil di mo ang gisulti sa pulong sa Diyos. Ano nga, ingon ha? And when you stand praying, dili, 24 niya siya, 25, mani akong gibasa sa 24. Therefore, kung mag-isigoy ka therefore sa amo sa una sa muling isigoy rata sa philosophy, pilo. No? Basta word ganyan nga, therefore, sumala sa pilo, conclusion na na. No? Therefore, I say unto you, what things soever ye desire, when ye pray, believe that ye receive them, and ye shall have them. No? So, klaro magyukailing Biblia, bisang usawa na tunig, pokus-pokus, no? No? Therefore, I say to you, all things, busa, sutihan ko kamo, tanang butang, no? Whatever you ask, bisag unsa inyong pangayoon, diha sa pag-ampo, tuhui nga kamo nagadawat naniat kanila, and it shall be to you, o inyong mabatunan. So, kung imo yung balik-balikon pagbasa, balikon na po nimo, basa na po kagbingi saya. Imo yung manaon ba? Busa, sutihan ko kamo. Nga bisan unsay inyong pangayon, pinagi sa pag-ampo, tuing nga nadawat na ninyo kiniog kamo, magadawat ni ini. Kini lang nga word na may dagang kaidiha sa Bible. No? Wala si Pablo, kanunay siyang pasalamat. Tungod kay nga sayon si Pablo nga ang iyang gipang-ampo gitubagan sa Dios. Wala na ining ampo nato, mutuoram lay ka. Kun ituo ka, magsugod na kag pasalamat. Amen. Lord, salamat kay Lord nga imo nang gipulipid ang rental sa building. Oh. Di ba? Kay nag-ingo man ka Lord, only believe. Pagkayahaya sa pagkinabuhi. Wala ko na sakit. Yeah, like kanyang mga Kristohanon, sige mag-review. Pag nanapod, Jesus name. Ay, Jesus name. Nga, yeah, unsa may resulta na. Muli yun ang Bible na kumangayak ka sa Diyos na magdaduha, ayun, nagpagdahog nga doon na kayo malawat. Si James, anak. No? Mabita ni mga mabitaw kasagaran sa mga Kristohan na nakasabot, magtuon yun ta. That's why Jesus said, man shall not live by bread alone. Atong pakanon ang atong espiritu kila atong real man. No? Mamani ang atong espiritu, ang Holy Spirit mupuyo sa atong spirit. No? Muna, the Holy Spirit will speak to our spirit, not your soul, not your body. Kaya kini mong kalagdahan ni Rason. May muna sa science pa na, ha? Daghang kagamito ni mo ang 5W. Kaya na, iso ni Kuyaw kayo na. Abi ni mo, lahat yun yung ang Holy Spirit mo puyo ni mo. Kaya ako, dahil mag-graduate na ako sa Bible School, paeskulahan na po ka ng precept, apang precept. Nga, maminaw ko sa akong spirit, di mo ko ganahan, marang ang Bible, wala may bili. Wala yun. No, murag ang pulong sa Dios mas gamhanan pag isulti sa science mo na nahitabo karon. Mo na karon panahon na po gi-prove sa Dios. Nga kanang mga medicine nga ilang gi gahimuon di gyud na makaayo. Hello. Dalawa. Spirit man guning sakit. Mo na gyud ang akong pagtuon. Ya sa Bible si Jesus mingon espiritu nga amang, espiritu nga bungol. Ha?
So kana di mga espiritu, espiritu sa kawatan, mga espiritu man ang nagibutang sa yawa nimo. No, kanang espiritu sa kawatan igsoon, bisan daghan pagkakwarta mga awat juga kay you are slid to rub. No? Ni usa om nimo pag-ampo ana nga wala. Mga gaso man guna nga gi-impart ni Satanas sa diha nakasala ang tao. Daghan siyang mga gasa. No, sa ato po diyan sa Bible, doon na po yung mga gasa nga gihatag sa Diyos na to. No, kabalo si Satanas. Nga, kung di ta magtuon. No? Wala, kung makatuon na ta, mahibalo na ta sa kamaturan, ay walang kaba, walang takot. Ay, naku, magamatakot. Yung hibalo naman ka nga si Satanas, wala igaho, mangyang buhat, ilad-ilad. No, manluloko si Taning. Kung alam nimo ay tiklo si Taning, takot si Taning, pat matakot si Taning sa atin dahil nakatira ang Panginoong Diyos sa puso natin. Ha? Alam niya. Kaya, yun si coronavirus, takot sa mga taong alam ang katotohanan, pero hindi alam, ay dami-dami-dami mga leader sa church bumili ng medicine kasi hindi sila naniwala sa kanilang pagdasal. Kaya kung naniwala pa sila, walang problema. No, ang Panginoon hindi marunong magsinungaling. Hindi siya tao. No, yung lahat ng mga pangako ng Panginoon, puros yes. Lahat ay oo. Kaya magsabi tayo ng amin. Yun na ang katotohanan. Dapat malaman natin. No? Yun niya ang gusto ng Panginoon. Mayroon tayong buha, mayroon tayong panahon sa Panginoon. Bigyan natin na siyang panahon. Ha? Kaya yun lang sinasabi ni Jesus na ang tao ay hindi mabubuhay sa tinapay lamang kundi sa salita ng Panginoon. Yun nga. Kaya nga, Jesus is our best example, no? Siya ang ating halimbawa. Anong ginagawa niya? Tapos na pumasok ang banal na Espiritu Santo kay Jesus, di ba? Dinala siya dito sa Espiritu ng Panginoong Diyos doon sa wilderness para mag-fasting. Ano sa kahit Tagalog sa fasting, sir? Mag-practice na kung Tagalog, ano, sir? Kay ang daming nakinig para yung mga Tagalog maintindihan nila ang katotohanan, no? Kasi ang tinuturo ng mga iba na yun lang, oh, alam mo nga nandito pa tayo sa laman. Laman, no? Yun nga ang tinuturo sa mga leader, laman, nandito tayo sa laman. Nga kung makinig ka sa salita ng Panginoon, wala na kayo sa laman. Kung nakatira ang Panginoong Diyos sa puso mo, yun nga, no? So pagka hayahay, namang mingong kong hayahay, tungkol kay ang Diyos hindi marunong magsinungaling. Hello! Okay na mga ating son, si Pastor Jury Catarata, magandang gabi sa iyo, magandang umaga, Pastor Jury Catarata. Oh, kawansi mong wapang asawa, oh, sa tanan nga naminaw karon. Good morning, Pastor. Tinuod yun na, Pastor, kung tambal lang basihan, dili yun makaayo kay almost 1 year ako dugo-dugo. Pero pag-ampo ni mo, Pastor, kompletong kaayuhan. Akong madawat katungpod na buang pod ko sa una, Pastor, daghan nag ampo na ko mga pastor ning samot hinuon walay na laing manluluwas, Pastor. Si Kristo lagit, no? No, matod paliha ni Pastora Ria. No, tinuod mo na igsoon nga taga Cebu ni si Pastora Ria Catarata. Nga salamat, matod pa niya dire. Siya lang gigamit, no?
wala laing manluluwas, Pastor si Kristo Jesus lang o gigamit pod ka sa Ginoo, Pastor. Aron maayo ko, salamat sa Ginoo, Pastor. Great ko sa akong buutan nga bana si Pastor Jury Katarata from Ruya Katarata. Oh, talawa sila karon. Sa una, binuangan lang si Ruya, pero kuyaw po niyang gasa karon kahit matiklo mong ginagyawa. Nabi niya maisoon. Si Ruya, binuangan sa yawa. Tinood na, surindi ang mga pastor dito, ang mga pastor dito, naka-school lagi dito sa atong training. Eh, isa yun ang kasi, sa'yo naman walang buwan. No? Kasi, sa'yo naman gito, ang konwita, nilala ko i-mention. Isa nga, ah, tunurun ko, kabulan ko nun ang buwan, injection na nalag para pa. Wa, malagay malala. Tinood na, nilala ko i-mention kay proven and tested. Ulihan man. Kung nga, wa, surrender ang bana kay, siyempre, ang bana gikan kuno kay lagi, taga US man kuno, malagi. Nga, nangadto mi ko, dalas yung balay, mag-ampo mi. Pag-ampo anak ni mo ng gabi una, pagkabuntag, naulian mo lagi. Hello? Tungkol kay, igugod saan sa Diyos? Igugod ako tayo to. Right? O, karon, sa unang nagbiloangan sila, kuya po sila karon. Labi na ni Pastora Ria Gatarata na kuyaw siya gasa. No? Kay mangayo ka sa ginugasa, tagaan magyug ka. Na? Kuyaw ang yung gasa kay makita na ba kanya? No? Kuyaw bina kanya. Naman ko tayo mga gasa so nag-i-impart sa Diyos. Ako na yung bairon. No? Kay kung mabait na to ni mas superman ta. No? Nga ang sumayang ang superman, Pastor. Huwag sakit. Gamhanan mo ampo. Right? Kay kabalugo taon sa pag-ampo. No? Mulang wise kay ko. Wise kay ko. Kay wise mo nang yawa. Ah, larason ba ka na ko? No? Kay wise mo nang yawa. Pag yung espiritu sa kalibanga, pero di man ay kalibanga to na isoon. No? Bugoy nang yawa, kundi ka kabalo. Larason ba ka na ko? Tanang. Da. Abi ni mo ang sinitabo, nangaratol ang mga yawa. Niingon ang mga demonyo ay yung hilabti sa alpid kaslam kay malaras ang tanan ay madahig. O kaya ako sa una sa gibirahan akong anak, gibirahan ito ni Satanas o sa akong gibuhat, sunod ko sa CR, araway makadungog sa akong syagit, ah, laras, lampurnas, espiritu sa mga demonyo, tanang mga klaseng demonyo, mga burikat, mga kurikum, tanang mga espiritu, at nganlan ako kay at kaubo lagi si Satanas. Sabi ni Migsoon, kailang gitawag na kong binding and losing. No? Muna buhaton ni mo kay kung di ni mo nagkapuson, kay naka-encounter na yun ko si Lucifer, yun ang akong na-encounter, kuyaw ni si Lucifer, Migsoon na musulod sa tao. Na, manimbaw, tinubalik mo kay musungkol mo gina siya. Pero, gitrain ko si Ginoo aron kong mahingkaw mo nang lila ko mahadlok ka ng mga demon poses. No? Wa na ko mahadlok ka na kay gitrain ako si Ginoo. No? Ma-encounter yun mo tanan. Pati ng kamatayong. No? Kita mag-iunahon. No? Muna nga pagkalagpis kay Ginoo, ang Diyos matinudanon, dili siya mohatag pagsulay nga dili na ito kaya. Madutlan lang tayo sa taras ko maghimo tagsala. Mura mag gini. Nasala na mag gini. Akong ibasa ang Bible diya sa John chapter 5, doon ay isa katao dito nga naghiga na. Sulod sa 38 katuig, mingon si Jesus. May gani kay Jesus ni Agi. Kay, doon ito gahiga sa dalan. Maibod siya nga higa sa dalan kay katong daghan na sa gitong diha nga kutawon tong tubig wala gisurim din na siya ato dito mga magyapon gikutaw ha ilig mulukso siya maunahan man siya higa sa dalan may ganit kaya nag-agi si Jesus 38 years ang iyong pag-anto siya sakit ngayon tungkol siya salak ngayong kibuhat no gusto ba ka maayo sa Lord wala may mong itsan ako dito tindog o bitbita ang imong higaanan. Ano yung nagkawa? Mag-isa kailan kinsa nag-ayaw niya? Dito na sila, dito nakita sila sa templo. Ngayon siya, oh, tanawa, naayaw ka na.
ayaw na pagpakasala aron dili na mug samot o mug grabe ang mahitabo si mong kinabuhi. Sala ra igsoon. No? Muna, di kaya na ito ang sala. Mga itag pa sa iyo, Lord Jesus, abi ni igsoon, kung si Kristo na ang mupuyo ni mo, maningala ka, si Kristo na ang magapamuhat. No? Iya kang i-change. Lord, change my life. Lord, akong ihatag ang akong kinabuhi diya kanimo, Lord Jesus. Ikaw ni tag-iya. Ikaw ni hari sa akong kinabuhi. Nya, magbasa kag Bible. Hangtod nga, mag-ampo ka, kamo. Naminaw na ako. Mag-ampo mo, Lord, dala ako sa Bible school nga nagtudlo sa tibuok nga kamaturan. Kana, ampo mo. Tudloan magyod mo. No, kamo po nga mamasakit nga, Lord, sige mo pangalagad, Lord, dalawin mo. Sa mga tao nga nagtudlo sa tibuok nga kamaturan, dili half-truth. No, mag-ampo kita. No, so, ingon ang James dili, kung mag-ampo ka, mag-lado ha, huwag nyo kayo mapaabot. Ayon lang, expect. No, manang gatuon mo kita rin biglia, kaya kung di na magtuon, ay, huwag yun na natin kinabuhi. Dili sa James chapter 1, no, kung doon lang kayo biblia, matod pa ni Santiago, Kapitulo 1, Versikulo 6. Hinoon, papanayua siya diha sa pagtuo, sa walay pagduwa-duwa, kay siya nga nagduwa-duwa sama sa balod sa dagat nga gitulod o ginakusukuso sa hangin. Ayaw paghunahuna ang mauntaw nga siya makadawat o bisan unsa gikan sa Dios. Mana, malilito lang gusto mag-ampo di gaduwa-duwa, wag yun. Sa ebidensya nga ang tao magluduha. Ang mga ikson na iskwila mo eh. No? Iskwila gud mo kay libre ba yan? Way bayan. Imagine, way bayan. Mahadlok mong puko kay. Nadawat may gila ko ni nga way bayan. Gusto po na ko nga ihatag nga way bayan. Tanaw, ako bito na matigdan nga nag-open tag Bible school nga libre, way bayan. Isamot ng mikab. Millionaire, billionaire yun. Okay, ang tag-iya magod sa bulawan o kwarta, silver and gold, iya man ay sa Dios. So pagkabasa na ko, anak, uy, magkapangayo, gidaita sa Ginoo, amen? Hello, pagkayahaya sa itong kinabuhi. Walay laing pinakilabi si Jesus. Nagtuo ka lang Kristo, sama rin nga nagtuo ka sa man, kaya na may God the Father, God the Son, God the Holy Spirit. Na manggina sa Bible, no? Wala nga kung ang atong pagtulunan insakto, super hayahay itong kinabuhi. Walay sakit. Nung napatay, peace, joy. Nung niya, much money pa. Much money, anak man ta. Kaya nabita kong anak man ngayon, di. Try ko kata, di. O, oh, alang-alang imong anak, alang-alang tagaan imo, ingon si Jesus, kamong amahan daotan, ha? You, nga wicked, you wicked father, daotan nga amahan, you know how to give good gift, ha? Kabalo kamong sa iyo, makabalo kamong hatag o mga maimutan, ngadto sa inyong anak, ha? Kamong daotan amahan, nahibalo mo, alam mo na magbigay ng di ba, hingon siya magbigay ng anong hingiin sa anak mo. Di ba, sabi ng Biblia, kung ang iyong anak humingi ng tinapay, bigyan mo ng stone, bato, adili. Muna ang iyong Jesus kamong daot ang amahan, mahibalogay mo hatag o mga maimbutan nga to sa inyong kamong daot ang amahan, mahibalogay mo hatag o mga maimbutan nga to sa inyong anak, unsa pa kaha ang inyong amahan nga tua sa langit. Agoy pagkayahaya. Mula! Dili buhat! Nadato ka kay nagsikak po asa, pwede mo na igsoon. Makapanghambog mang kadiha. Ang uban ko, magpuasa sila. Ako, hindi mo gusto pa ka ng puasa, kaya naaman na sa Bible, magpuasa man po ko. Pero kung wala niyo na puasa, gani nga, ang purpo sa puasa, pagpatay sa imong unod nun nga pagbati. Mauna, kaya isa niya itong unod, mo imong
mangingimba ba o? Muna, sama ni Jesus, nag-fasting siya. Di, ang naghari na niya, ang iyang spirit, dili ng iyang soul o ang iyang body, no? Mga wala isoon. Kay, dili magpasabot mag-fasting ka, kay maghimo kang milagro, that is wrong. No? Ang imo lang, nga na mag-fasting ka para ang imong pangununa, kanunay diya kang Kristo. O ang imong kalat, yung imong lawas nga gusto mo kaod. Ako dito sa una, magplano kong fasting, tagaan mo kong litsong baboy, sir. Di ko ka-fasting, kung asunod ako mag-fasting, eh. Tilagi sa lagot ka kong baboy. Nasa una, no, bugoy po ng demonyo ba? Ibig sabihin, magplano na kong puasa, mag-fasting kong karon o 3 days. Niya kay nagsugod na kong fasting, sir, ng buntaga, hindi na kong mukhaon, pamahaw, niabot mo niyong iksuon na ito sa pagtuong nga, pastor, na ko'y ahatag niyong, way litson man. Kaya, sunod na lang kong mag-fasting, ha, magsilang sunod-sunod, bugoy, gininyawa. Tinuon na. Nita ang yawa o pamaagi nga dili ka magpuasa. Nawa man na magpasabot, magpuasa ka, mataas mo pagtuwa, wala. Ang imong pagtuo magatubo sa dihang magatuon ka sa pulong sa Dios, maminaw ka sa pulong sa Ginoo. Ang pulong sa Dios mo'y makapag-change sa itong kinabuhi. Right? Muna nga si Pablo, no? Ituluan ta. Number one, si Pablo, wag niya siya mahunong pagpasalamat. No? Matod pa niya sa Ephesians chapter 1, verse 16. Do not cease to give thanks for you, making mention of you in my prayers. No, muna, imong ay hunong pagpasalamat sa imong mga anak, sa imong mga imong giampo, no? Matod pa, ako wala magundang sa pagpasalamat tungod kaninyo nga naglakip kaninyo sa akong mga pag-ampo. No, muna eh, di ito mahunong sa pagpasalamat, hangtod nga ato nang nakita, right? Pagkaninduta, ah. No? Muna ganyan sa Romans chapter 1 verse 8, first I thank my God through Jesus Christ for you all, that your faith is spoken up throughout the whole world. No? No. Sa binisaya pa, una sa tanan, magpasalamat ako sa Diyos. Ako sa akong Diyos, pinaagi kang Hesus Kristo tungod kanyang tanan. Kaya ang inyong pag-ampo, ang inyong pagtuo, nadungog man sa tibok kalibutan. No, nadungog yun. So, nadungog yun sa kalibutan ang atong pag-ampo. No, ako sa aning basahon, kaya doon itong time, basahon saan ako ninagtiksiksoon. No? Okay. May buntag, kanimo dia, Brad Tumbalang, ubang si mong asawag, mga anak. Good morning, Pastor. Palihog ko o great kang Pastor Jury Katarata o sa iyang pamilya o sa akong anak si Russell o sa akong igsuon si Delsa o kang Raph G. G o Jai, diha sa ani. Salamat, pagwasa, Pastor. God bless. God bless you too. Morning, no? Usually, good morning, Pastor. No, okay, salamat. Napailain nga nagtiksigsoon atong igsoon. No, tanong ako ni kaliguro ako ni kita yung saktong time. Good morning, Pastor. Tinuod yun kung ang tao maggamit og lana og tambal, kulang yun iya pagtuo. Espiritu yun na pagduha. Duha, kay gani akong asawa, amin ako, o grabe na siya ka, faithful diha sa Ginoo, pero na dimun tosis pa siya, busa, diligyod ka, musalig og tao, salig ka sa Ginoo, God bless, amen. O, ako di man puso pag naamo po na sa Bible na haplas rana, kaya aninti man na siya. Pero ayaw pong ibaligya. Kaya basi ko niya mag-negosyo na kanya. No? Kaya waman sa Bible nga, ala, palit na mo aning lana, palit na mo aning saling panyo, nga doon ay aning ting. Gaya, di man na si Pablo, di man mo may bayad.
Okay man, tirol ba na sa laman sa Bible, hindi makusopak ka na. Pero kung ibaligyan na, murang sopak na yun ko, ano, iso on business na na. Basig matawag nag-monkey business. Okay, nag-text na ko, dali, good morning, Pastor, greet na ko. Tanang member the will of God's Spirit and Life, labi na sa ani-i, sa amo Pastor Jury Katarata family, Galarpi family, Pamisa family, Yokod family, Panhay family, Langkuyan family, Urot family, Ilaw family, o kang Pastor Bernie Sinagunya Sumayang family. Thanks Pastor. Okay, salamat. No, salamat kayo kaya itong time ni abot naman yun, no? Gamay pa ganyan itong kuan, yun itong minsahay, wa pa ganyan mga tunga, no? So, muna itong pag-ampo, no? Abin mo na yung pag-ampo, talking to God. Let God talk to you. Dili kay ikaw nag-ampo, sige sa Lord, Lord, mani Lord, mani akong problema, Lord, mani Lord, nasabay akong buhat, Lord, Lord. Hindi pa kung mag-ampo, lakaw. Di ka paminaw, mag-ampo kay ka, mag-istoy ka sa Diyos, maminaw po ka. Wala man po ka, guway buot. Ayaw. Lord, unsa may mong isultin ako, Lord. Maminaw ko, Lord. Sama ko kang Samuel. Gitawag si Samuel. Abi niya ang nagtawag niya si si Pres Eli. Dagan si katulo siyang balik. Nabantayan ni Eli nga ang Diyos nag-istorya na nawag kang Samuel. Muna gituduan sa iya, here I am, Lord, speak to your servant, to your slave, no? So, buto na ka, paminaw si Samuel. Isultian siya kay, maminaw po ka, oy. Dili kay ikaw na sigig bagot-bot diha, sigig murmuring. Maminaw po ka sa Diyos, Lord. Ikaw na po isulti, Lord, kay maminaw na po ko, Lord. Okay, wala ang prayer. Talking to God, then let God talk to you. So, unsa man paagi, Pastor, ang Diyos mag-istorya nimo through the Bible. No? Ang Biblia. Mga dili perfect God. Tinawag na yung panahon makadungog ang tingog. Siguro on po yung mga tingog nga iya sa Diyos kaya ang tingog raba sa yawa. Daghan kay nakiko kay mingin ang yawa nga ako ang Diyos. Hala, ambak kay musikat ka, gusto mo ka kamusikat. Ay! Muna nagkalagikog. Hello! Grabe yung demonyo. Iksoon ko di kakabalo. Namasta na ko na ako ni. Muna nga ako. To God be the Lord. Perting haya-haya. Super haya-hay. No, kay ang espiritu nga nagbanaw kang Kristo ni Ama nato. Muna di tama wala ka. Atong baguon ang atong huna-huna. Atong isunob ang huna-huna ni Kristo. No? You have the mind of Christ. The Bible says. Sa 1 Corinthians chapter 2 verse 16. Basa na! No, mag-ampo na ito kami abot itong time. Father, salamat sa mga pulong na imong girimahin ka na mo. Among nasabtan, Lord, nga igor amang gilmi mo to sa imong pulong. Tungod kay ang imong pulong di gud masipyat. That your word settled in heaven. O salamat, Lord, Father, that your word settled in our heart. O salamat, Lord, sa imong pag-blaze sa talang listener from the north, south, west, east. Thank you, simulog ko nagatamon ka na, simulunda nga nagakural ka nila. Nga, ang mga disgrasya, mga kamatay, mga sakit, dili mo danat sa ilang panimalay. Huwag bisan pa, Lord, nga doon nagibati silang lawas karon, demons, evil spirit, witchcraft. Wala kay katungod sa mga anak sa Diyos. In the name of Jesus, huwag ayaw na pagbalik din ang lawasa. Salamat, Lord, tanang mga kaigsunan ako, Lord. Super hayahay. O ako sang itubo, Lord, ang ako mga kaigsunan sa Word of God, Spirit and Life. Salamat kay Father, nga ang ako mga kaigsunan, ang uban himong millionaire, ang uban himong billionaire, ang uban himong trillionaire. Yes, I believe, Father God. Kay naging mga Lord, when you pray, believe. Therefore, agoy, pagkalami kay Father God, salamat sa mga igsunan, Lord. Tungod kay imong saad, Lord, the wealth of the sinners is stored up for the righteous. Salamat, Lord, nga karong panahon na, Lord, imo nang gipang hatag og problema, gialaw nimo si Satanas sa pag hinahinay og tiklo sa mga taong walay pagtuo kanimo, walay panahon nimo. Gialaw nimo, Lord, nga mo transfer na ang bahandi
sa mga taong dautan. Tungod kay daghan na ang imong mga anak na matinud-anon. Imong pulong lagayon, siya nga naa, paghahatagan. Apan siya nga wala, pagakuhaan. O salamat sa mga igsoon, Lord, sa mga nagatamon, sa mga malunda, mga warrior angel nga nagakural, nga si Mr. Kamatayon, si Mr. Coronavirus, mga sakit, dili madangat sa ilang panimalay. In the name of Jesus, in the mighty name of Jesus, dili mo makaduol, Satan, demons, evil spirits, ako mga igsoon, tungod ka, you are eternally defeated for. Because of the blood of Jesus nga iyang giula dito sa cross. O salamat kay Father ning kabuntagon, magadawat na pun mi Lord sa tanang panalangin nga imong gihatag kanamo. Thousand millions and billions. O salamat Lord, kanunay ka nagamando nga kanamo ngadto sa kadaogan. Salamat. All the glory and honor belong to you, Father God. In Jesus name we pray. Amen and God bless you. Sa Diyos, Espiritu kini o kinabuhi. Juan 6:63. Ang pulong, mao'y buayo sa imong sakit. Ang pulong, mao'y musulbad sa imong problema. Ang pulong, muhatag o kalipay nimo. Ang pulong, muhatag o kalinaw nimo. Ang pulong, muhatag o kinabuhing walay katapusan. Paminawa si Pastor Alfred de Randall Caslan.